ipon na kung pila ka ning lollipop ha. Lita sa tubi. Takatagaan. Hindi takatagaan. Dilihan punit. Ano na siya panugo ay baho kay kuan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Di ka paabot. Ulat ba? Nawala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Dalo kay kasi. Sarap ka buo. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wow, daghan di ko lulipat. Hindi ka katagaan. Kay nang hilabot man ka. Tagay ko Ashby, isa lang kabuo. So, kani? Kani. Ayaw ng nips, kaya kuha man ng nips. Kana lang good. Balang isa lang kabuo. Kani. Hulat lang ba? Tagaan lagi ta kanya. Yarin sana oh. Yarin, di pariha na, pariha. Sige, pariha. Tagaan ta ka. Ayaw, pag tinapulan. Dalo ka jud aning Ashley oy. Sila lang may paghatag isa kabuo. Oh, masinangawat na po ka diha. May balaan ba na nako, kay gihap ko na, kabalo kong pila ka buok na. Wow, dagana dayan ni mo ang lollipop Ashley oy. Bisag isa di jud ka mga tag sa kuha. Paghulat gani, kay giihap pag yarin, so di makakapaabot, uy. Sirok. Ashley, ina na ko to si Grace nga moadto diri para matagaan ani. Kasi but-but, tawag-tawag sa iya. Yato yung papagapon sa bansala na malit og daghan kayong pan. Magkani ko gitagaan, gipalaway-laway ra magkani ko dito suportahan ba? Ay sa diya, di makabalos ko karon, ipalitan ko mamang daghan kayo ani. Dalua po ni mo Ashley oy. Di ba ni madala nimo kung mamatay ka? Di pa man ko mamatay ron, mahurot pa man ako ni. Grabe, dipinsaan jud nimo imong pagkadalo ba? Ren, ihapa na tanan, ilahi ng inani nga lulipap pag ihap, ilahi ning dagko. Ilahi ning totoy-totoy, ilahi ning inani, ilahi ning lingin. Kay umani mo gihap taga-ata ka. Sige, punan na ko Ash. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 kabuk ingon ani. Ako, 19, 20. Oh, 20. 20 sige, kabuk kanadag ani. ko pagdali. Kaning dagko na pod. Dali na, dayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 20 o 28. O, kani. Ning start ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kanina pod no? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kabuok. O, kani. Itlog sa dinosaur. Upat. 1, 2, 3, 4. Sige na, pagpili niya isa, unahan niyo. Huwag kaon niya, dali ah. Putda dayon niya, para makakaon na po ka ng ikaduha. Dali na yung kaon. Paaka. Naman ni, wala man nilami. Ikaw na ganit tagaan mo, reklamo pa ka, pasalamat ka, kay libre ka. Ano sa man nasa suludan eh? Dali ah ba, para makakaon ka ng isa, oh. Reklamo. Salamat ka, kay tagaan ka. Dali ah. Yawa ni, Ito na po isa. Ito na po isa. Dali. Dami. Ganahan ko na kalami. Ren, naganta ka ginani, di ba? Gusto ni mo yung inani? Gusto ka ni? Kadam ko. Naganta ka ni ha? Gabriel, lagi na ni mo. Mabay lami. Gimana niyo? Di ko eh. Hatag man tuod
ka pero imo man pong tilapan. Gitilawan ganin ako daan og lami pagdili. Oh, imo na. Hindi ko eh. Sige na ba, gusto mong kakanig. Di ba favorite mo ang lollipop? Imo man ang gitilapan. Dili ko ano eh. Wala kay tagaan di ka. Bakaw na lang ko eh. Oh, gani oh. Mahatag man tod ka pero imo man tilapan. Uy, buha na gani ni. Hindi ko ganahan ano eh, kay mong gitilapan. Nadagan pa magkakwa. Dala dito sa inyo oh. Hindi ko. Wabi pagi. Nagan anay mong lollipop oh, nya manghatag ka imo ra tilapan daan. Uy, nalagi si Ashley dira. Aduon ako bimrag na igikaon. Doon sa nako. Uy, ti Ashley, nalagi ka diri. Lah, mo daghan ang pagkaon nimo lollipop. Sa unsang klase-klase oh. Unsa man iyo? Napay Star Cup. Unsa na yung klase ng lollipop Sige. Ashley? Ilagte. Kung daghan. Naimuha na. Ay, sige pangilabot. Kay hutdong ko ni kaon ron. Grabe, kadalo ko diri. Makayo nim nang gurutanan? Oh. Kaya makay kagakong kaon natin mong panggapot ka nang atag sa puta. Isa lang ko ti Ashley sa makayo. Grabe kadalo ko di mo oy. Ante bitaw kag di mo na hamungon na kung hamungan na tanan nimong gikaw diya pasan nimong daluan. Hutdong magin ako ni kaon ron kay gipalit man ning mama sa kuwa. Ikaw bitaw gapon gipalitan kasi mong mama og pan. Ito ka nang hatag sa kuwa. Mura kong gipalaway-laway Ay, dito sa. pati naman tong gamay. Alam ka, dagan man kayo na. Grabe, bisag isa, di ka manghatag sa kuha. Wala ka diha. Mga di ka nang hatag sa kuwa gapon bisag isa lang ka. Sige na, good. Isa lang Sige, kayo. lagi. Wow. Bantay kay halatan mo ano, hawak si mama, ano, hawak si mama, bantay kay giyap ben ako na. Hello ma. O na ako diri sa purok nagkaon ko sa. Ay! Ay!